Domingo na sad magkaka-uy nation na sus kanus ara man tong niaging Domingo na December 1 pa nagsugod ta na itong daily vlog no lahi na sad ni nga adlaw sa atong pag-upload og mga video diri sa TikTok and sa uban pa sa YouTube and sa Facebook. So mga ka-uy nation no, gahapon na tay gi-upload about kang Henry C no kay si Henry C baya usa ka kabaya sa mga pinakadato sa Pilipinas, number 1 nga pinakadato sa Pilipinas pero patay na siya. Then iyan na pong naipamana sa iyang mga anak, iyang mga kayamanan. Then ay ni comment sa tuwa no, niingon ni sa tuwa nga, "Sir, tinuod man na nga sa Henry C pinakadato pero di pud kay nato palabian atong kwarta kay kanang kwarta di magud na madala sa langit, no? Dato tuod ka pero matay ra man gyapon ka. Di man na madala sa langit." Kana siya maka-ini siya no, tinuod jud na siya no. Pero naay dakong apan or pero no. Kana siya tinuod man jud na nga ang kwarta di madala sa langit. Pero di po kay ko mo-agree 100%. Ano man, di man kay importante kung unsa imong madala sa langit, no? Ang importante karon or sa tong panahon is unsa imong mobilin diri sa yuta. Kita mamatay majud ta. Kay nag-board ra mata diri sa kalibutan. So sugod tag sa dili, mamatay jud ta mga nation, no? Ang pangutana ron, pagkapatay nimo unsa imong mabilin tinuod kung daghan kay kwarta no, na kay mga house and lot, mga kondominium ug tanang mga kayamanan diri sa kalibutan, mga sakyanan ug uban pa. Kung naka ana sa kalibutan, kung mamatay ka, di jud na nimo siya madala. Tinuod jud na. Sa lungon pa lang di man na masigo, ikaw ra masigo sa lungon. Ang punto diha mga ka-nation, dili siya madala sa langit kana tanan imong mga kwarta nga daghan, pero pwede nimo na siya ibilin diri sa yuta no, sa imong mga kapamilya, sa imong anak, sa imong mga relatives. Mo na importante kanang sa imong mabilin diri kay lain pug kaayo no nga mamahuway ta tapos atong ibilin diri sa ilaha is kapobrehon. The best jud na nga atong ibilin is ang wealth no, tanang bahandi atong mabilin sa ila. Ngano man sila may mag-suffer kung atong ibilin is kapobrehon, di ba? So manay nakanindot diha mga ka-nation kung daghan jud kay kwarta. Ang daghan jud dili nga daghan lang kanang daghan jud kaayo nga wealth, tanan-tanan nga kayamanan nasa imo kay imo man na siya mabilin, imo siyang maipamana. Pareha gud kay Henry C god. O patay naman si Henry C. So ang naka-benefit karon katong mga iyang nabinlan sa iyang kayamanan, iyang mga anak, iyang mga apo, iyang mga parinti, mga relatives ug uban pa. Di ba daghan kay sila yung mga negosyo karon, daghan gyud natabangan mga trabahante sa ilang mga malls ug uban pa ng mga businesses nila, di ba? So si Henry C namatay, wa ko siya nadala dito. Yung nadala siguro sa langit, kung malangit manggaling, or yung madala na lang sa lubnganan, is ihara yung sanina, o sa iyang ipang suot dito, sapatos, o kung sa pa iyang ipang suot sa iyang lawas. Mura yung madala sa lungon, sa yuta, pagkapatay. Pero okay ra na, kay daghan mo ko siya mabilin diri sa yuta. Kuha niyo mga ka-nation. Kana siya para po nasa kuha, kay lahi man ta. Sure ko, napog kayo mga idea diha no, regarding ani nga istorya about sa comment ba nga ang kwarta dili madala sa langit. So sakto man jud po, di siya madala. Pero ang kapobrehon di po na madala. Example no, dato ka karon. Kung matay ka, di mo madala ang kadato sa langit. Same ra po na sa pobre. Kung pobre ka, di man pud nimo madala. So mas maayo nga maadto kag langit kung malangit manggaling ka, di magyapon madala ang kapobrehon og kadato. Diha na lang ta magbase kung sa imong mabilin. Og ang pinaka the best na kay mabilin diri nga daghay kwarta or wealth sa imong mga kaparintihan, sa imong anak, sa imong asawa baka urbana or sa imong family. So nga na siya mo ka-initial no. So di lang po nato kalimtan, hisgot naman tag dinagko nga money diri, di po na nimo siya makuha kung wala po kay hard work, no, wala kay perseverance, wala kay respect sa laing tao, wala kay consistency, uban pa ng mga good attributes and good attitudes and good character sa tao. Grabe English na bisag Bisaya ta. Dapat nakaingato ng mga characteristic mga ka-initial. And labaw sa tanan, dapat jud pod di jud ka kalimot sa Ginoo. Kay may lain mo hatag anang kayamanan sa imong Ginoo ra man, no? So kung daghan kay kwarta, makalagad ka sa Ginoo insakto. What I mean ba nga makatabang pa jud ka compare sa wala kay kwarta. Then kung simba ko puhon kuhaon na ka sa Ginoo, at least na po kay mabilin sa imong mabilhan diri sa yuta. So mo na nahitabo ka Henry C mo to initial no, bisag wala na tong idol si Henry C, ang usa sa mga pinakadato or top 1 nga pinakadato sa Philippines. Tagula na siya pero iyang wealth iyang nabilin diri sa iyang mga anak, mga relatives. Ana ra mga ka-initial no, para po na akong point of view sa hisgutanan about anang giingon
Ang kwarta dili madala sa langit. Again, tinuod, ang kwarta di madala sa langit. Pero pwede nimo siya ibilin o ipamana sa mga nabilin diri sa yuta.